walang kahibalo na din kining tanan amo masabtay nga hangtod yung pagbalik kami mga kapatid. Salamat Ginoo ning tanan kanimo gibalik og gitugyan pinagisan. Ngalan ni Jesus. Amen. Amen. God, dalaygon ng Dios mong lingkod ang tanan. Mayong buntag kaninyong tanan. Dalaygon siya sa gyapon nga kauban atong Ginoo kay naaman ta sa balay sa Dios. Kay mao gyud akong ginaingon kaninyo pahinumdom kanunay nako ninyo ha. Kung naa mo sa balay sa Ginoo, kauban yun ninyo ang Diyos. Kung wala mo, naaman lang mo sa gawas, ayaw ko yung nakauban ninyo ang Diyos. Kaya mo ka na ang pulong, nagiingon sa Ginoo kang Moses na pabuhatan daw siya balay aron makikuban siya kanunay. Mga nakauban na ito ang Ginoo. Ninitak na ito ipadayon ning ato ang mensahe. Kaya naan na sa ulay nga adlaw. Pero before ini, nagistod yapon ni sa ato ang inheritance. Siguro doon na mo yung mga gitawag of confusion because of the mystery. Ang pulong sa Ginoo sa ni kagitawag og mystery. Kanang mystery ingon pa kuno sa dictionary, something not understand or beyond understanding, luyo sa pagsabot ba. Muna ang mystery kining pulong sa Ginoo, labi na ang kingdom kay bugna na. Usa ka butanga din. Dili nimo masabtan ang gingharian sa Ginoo. Mo na ang mga tao sige nagsimba wa sila kasabot. Kay luyo na understanding biyan ng butanga din ato ang gipaminaw kay mystery man kinahanglan ato ng sabton. Matod pa niya ang synonym sa ang lain term ng gitawag og mystery is a closed book. Sirado ng libruan na ba? Sirado. Doon ay giingon dito sa Old Testament. Doon ay usa ka bride, giingnan siya. Kay bride makabasa daw na ni Juan. Matod pa niya basaan ang pulong sa Ginoo. Giingon siya dito nga di ko ka basaan na kay gisilyuhan na. Iyawa. Yan ningon na ito kung isa ka giingnan po sa pulong dito sa Old Testament. Katong bugo po ba? Ikaw kuno basaan na. Manang ningon siya nga di gani ko kasabot so pabasahon pa ko nimo ana unsa pa ka nga katong bride daw kuno wa gani siya nakabasa kay ang iyang pasumangil patod pa niya gisilyuhan na niya katong sa kabugo kay di siya kasabot ato isamot na nga di mo basa mo na ang mga tao walay nagbasa kanang wala gid sila nag-ingon nga nag-search ba. Although naamay nag-search, gamay lang, mo na mga wali sa mga kasimbahan, gamay raw niya, explicar lang. Kaya nga naman, kini manggong pulong sa Ginoo unsearchable. Kanang dili gani matugkad, dili masabtan, murag lisod kayo. Ang pulong sa Ginoo, mystery manggod, manang Ginoo something not understand. O bitaw na ako musulti ninyo sa tininuoray lang ni. Kini mga panghitabo dili sa ato ang pagpangalagad hangtod karon kay mystery man ang mga tao matud pa niya dinhi ang synonym ini is closed book of puzzlement. Kanang puzzle ba? Secret and why ingon sa dictionary. Kanang mystery ang tao makaingon why kanang gitawag og sa English pa nganuman ang Ginoo nagsulti sa mystery aron ang tao mangayo sa Ginoo aron dagaan siya understanding ana kay kana gihimo na sa Ginoo mystery aron ang tao di makasabot kay wala niya buhata ang tao nga aron lang dalon sa langit tanan kay sa tinuod lang gibuhat si Adam ug si Eva gipapuyog yung diri unya diri sa kalibutan gusto sa Ginoo makaila ang tao pero kay wa man nakaila mo bitaw na nga ang tao diri mo nang gingon ang tao wa nag-ila nga sila binuhat sa Ginoo mo na tulo ka butang gihimo sa Ginoo diri sa Bible akong sabta na ang tao wa kaila nga ang Ginoo nagbuhat nila ikaduha ang tao wa kaila o wa kay balo nga diin sila gilukat na ba sa unsang pagi nga gilukat
Kaya ang tao mamatay man, mabita na nangamatay sila, kaya wala sila nila sa Ginoo, which is ang Ginoo atong una, naghatag ng kinabuhi o kamatayon, niya, gipili nila ang kamatayon, na ang Ginoo nagingon, pilihan ninyong kinabuhi, pero kamatayon magilang gusto. Mo nang ginukat ni Jesus Christ. Ikatulo, mo na niya ato karon. Wa pag yun sila kaila, nga sila mga anak yun sa Dios. O, tanang Kristohanon, muingon, anak sa Dios. Tabaw mo sa ng anak sa Dios. Tadiya nga ikaw ni dawat, tadiya ikaw ni tuo, sa iyang gingon dito sa Roma man to gingon. But as many as receive Him, He give power to become the children of God. Kung ikaw na kailangan anak ka sa Diyos, na kay power. Kung saan man ang power, atong enemy kamatayon, walay makabuntog sa kamatayon. Gani ang Ginoo naggingon, the last enemy is death. Pero nabuntog na niya, na-overcome na niya dito sa cross mo, nang hinungdan siya nagpatamatay aron ang history gyud ini sa tinuod lang tulo ka adlaw siya dito sa lubnganan. Di sulat gyud dito sa Bible nga nakibugno siya sa naggunit sa Yahweh sa kamatayon. Kaya ang naggunit sa Yahweh sa kamatayon ang kalibutan. Kining kalibutan ba? Ang matao diri, mamatay ra gyud. Mawita na si Kristo, gipadala sa Ginoo tungod sa gugma sa Ginoo sa kalibutan. Gihimo niya ang saad nga gisaad niya tung una nga gipramisan sila nga maghari unta sila diri. Gani gihimo gigamit niya si Moses, gigamit niya si David, dagan siya gigamit pero unsay nahitabo nabuntog sila. So, labi na nga kaning gitawag og ang Egypt ug ang Babylon. Niabot ang panahon, munahin mo abot bagyod Great Tribulation, delikado na kayo ni sa tuha, yung pa sa Bible. Mo bitaw na mystery ni. Mo na nga niabot ang panahon nga din ang tao sa sige nila og pagpangalagad sa Ginoo, bisan ang Israel gani nalibog sila nga naa sila Dios nga gamhanan nagbuhat nila. Nya kita ang atong gialagaran nila arabang Dios. Ang ilang Dios nga ang Ginoo nila nga din mo kana ang nagbahin sa dagat, ang nagpaawas atong tubig diya pagud sa bato. Gibulal ni Moses iyang sungkod niya, ni awas lang tubig hangtod karon naa pa na ha. Ang mga history karon nga nahitabo, basahan na ninyong dokumentary. Kay nga naman ang tanan na isulat sa Bible tama gyud, sakto, wa gyud kulang ini. Mo bitaw na nga kini ang tao ang mystery mo ni giyang gingon secret ni unya makapangutana ang tao why nagtubag pod. Wa pa'y nagsulti, wa'y nagpasabot, although ang Ginoo nag-ingon, kanang mga shepherd, tawag na sila sa Ginoo, according to the heart of God. Ingo pa ni Jeremiah chapter 3 verse 15, nga gipili daw na niya mga shepherd, according to the heart, sa iyang heart ba, nga, to feed you with knowledge and understanding, aron pa, kanon ka sa pagsabot, o sa pagpasabot, mo na iyang pasabot dito. Kunya ang tao hangtod karon nalibog yapon nga gani ingon ni Apostol Pablo ang kingdom gani sa Ginoo karon is ruin ba mo nang kwan ba nagkatibulaag ko bita na ang kingdom wa na sabtan kay ang mystery, ang unang yung mystery is the kingdom of God, which is kanang unang good news, the kingdom of God mo na gospel ni Kristo. Mo na ang puzzlement, matod pa niya, kanang synonym sa mystery is puzzlement, secret, and why. Kanang puzzlement is gitawag ko daw na confusion, nalibog yun ang tao. Kaya nga naman, kaniadto pa, ang kalibutan, iyan na nang destroy sa tulo ka pamaagi. Ang kalibutan ba? Una, madness. Yung kanang pagpangalagad sa Ginoo, binuangan na. Para sa mga tao, tuyo gina sa Ginoo. Nga iyang gitunglo ang mga tao nga kining mga tawhanan ni madness lang sa ila ang pagpangalagad. Di ba uban binuang lang daw na? Mingon ang uban tuo man kana. Ikado blindness. Blindness no. Anang nabutahan sila ba nga wa gyud sila naghuna-huna anang Ginoo nga atong alagaron aron mabuhi ang tao. Gani ang mga Israel, gi-blind na siya.
Nga the mystery ang usa jud ka mystery nga ang Israel alang kanato gi-blind na sila aron kita maapil. Katong una wala ra tay Kristo. Wala tay Ginoo, wala tay paglaom. Layo kay ta sa ilahang pamaagi, commonwealth nila. Muna nga ang ikatulo, confusion. Gilibog ba sa Ginoo ang tao para dili sila makalahutay sa ilang gusto. Kaya nga naman, gusto sa Ginoo, ang plano manggod sa Ginoo, mag-agad ka sa iyang kabubuton. Mo bito to ang Tower of Babel. Nabungkag, saan sa paagi? Confusion. Mo nang nanagan ang tao, siguro maglibog ka nga nung lain-lain tag pinulungan. Biblical man na. Naundan ang pagbuhat sa Tower of Babel, tungod kay nagkalinlain na ilang istoryahay. Mismo ang Ginoo nag-ingon, ang tao nagkahiusa na. Nga ang ilang plano, magtukod sila dakong building aron tan-awon nila pumunta ng naa sa langit. Nahimo nila. Pag-abot sa tunga-tunga na yun, matuningon ang Ginoo karon ang tao kay nagsalig na sa ilang kagalingon. Mo nang istorya sa Tower of Babel kung basahon na mong Old Testament. Na amoy makuha ng documentary, kuha na ninyo, i-search na ninyo, basig mo yung magbakag ko. Mo nang niingon dayon ng Ginoo nga ato silang libugon para dili sila kapadayon sa ilang gusto. Kaya tao manggod, di na magsalig gusto sa Ginoo, ilahan ng kaugalingon. Mo to gibungkag. Nag-away sila, di na sila kasabot. Muna, kung mangutana ka anong daghang pinulungan because of the Tower of Babel. Kanang Tower of Babel, muna ang syudad sa Babylonia. Nga din, dito gitukod ang Babylonia. Nga kanang Babylonia, at una, literal na, nga the great city, yun na. Nga pag-abot sa Revelation, giribel, nahimo na ng spiritual. Nga ang mga tao, naghimo na, maghimo naman tao, one kingdom, diri sa kalibutan nga against na sa Ginoo. Na ay plano ang Ginoo ani diri kalibutan nga ang mga tao mo bitaw nang gitawag one world order. Mo na usa ka buta nga usa ka ilahanan nga magkahiusa na ang mga tao sa kalibutan. Na di na sila mo focus sa Ginoo kundi sa ilan ang kagalingon kay nimo tungha diri magtakag Ginoo Dios. Yang sama siya sa Ginoo kung si Kristo namatay, surukad lang nabanaw siya, mausad na ang mapintas nga mananap, kunang magbantay kita. Muna nga din, kanang one world order, mabit ito nagsulti ko ninyo tulo ni klase ha. Sabaw ba mo anang dula basketball? Nganong doon na may last 2 minutes? Sa diya nga muabot na ganyan last 2 minutes, kara-kara na ang mga players ana. Kaya wala na time nga din sila. Kung sila biya ang ilang score, maningkamot na sila maapsan. Nya gamay naman na. Okay lang to ang lamang. Hayahay na kayo itong nakalamang. Pag-abot sa last 2 minutes, di na sila magkarakara. Mosad ni ato karon. Tulo man ikabuok. Nagingon sa Ginoo the major sign ba ya sa Bible. Kanang whole world whole world. Katong gingon dito ni Jesus Christ kay nangutana mga 12 disciples sa Matthew 24. Ngutana man sila sa ilahanan sa katapusan kalibutan o sa iyang pagbalik kung sa iyang pansulti niya nga ang kasimbahanan. Mo nang gingon mahimo nang abomination. Kaligut-gutan na ba sa Ginoo ba? Ilahanan gyud na mo nang magbantay ta nga din ang Ginoo di maligut-gut na to. Kay mo nang buhatag kanatong resolution nga din ang tao magkatibulaag ba kay na confused. Asa na sila muadto sa diha nga moabot na ng Great Tribulation kay naapoy Great Tribulation. Mo nag-warningan ta usa ka sign ang number 1 ang one world ang whole world nga kanang pandemic ay tabo na sa ato. Mo ning gingon nato sa inyo ang last 2 minutes mo na ang gira. Pag muabot na gani ang gira ayaw na ko ina nga kamo makakaya pa. Maapsan pa na ninyo. Kung kamo na behind yun, mo bitaw maningkamot yun ta, lamang natadaan karon. Sabot pasabot ba nga, ready na ta ba, di na ta mahadlok, pag-abot anang panahon, na din makabato na kagkalinaw.
Mo bitaw na ang purpose nga gitudlo ni Jesus Christ kanang righteousness. Giingon na niya, the fruit of righteousness is peace. Makabatong kag kalinaw. Kinahanglan makabatong kag kalinaw. Nga kung moabot man na aron ita maglibog. Kung sa atong buhaton basig moingon kay dayon nga din rapture bitaw ang Ginoo, kung mo bitaw ng Ginoo. Mo na lang atong una-una. Mo bitaw na nga din ato yung i-search ang pulong sa Ginoo. Okay. Sabi mo si Jesus Christ nag-ingon ha. You search the scripture because in them matod pa na you have eternal life. Naamoy eternal life pa na kung mag-search mo. Pero giingon gyud ni Jesus Christ, but you are not willing. Dili gyud willing ang tao. Search lang na. Pero kita nga mubasa, nagbasa, nakadungog, kinahanglan willing ta. Kanang gusto kita ba, di ba? Kay kuyaw good na. Maningkamot ta nga mulamang kita. Nga ready na ta. Muna akong gingon kaninyo, kanang flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Nga naman, kanang kingdom ng God, that is His provision. Kanang mo na ang gi-provide sa katao ba sa diya nga moabot ng ilhanan. Why nangutana nga disciples, unsa maamong buhaton magtutudlo sa diya moabot na wala. Ang ila lang ito may ilhanan. Na kundi ta mag-search, awa kay mahimo. Pabita na nag-search ta. Mo nang gingon diri nako sa inyo ha. Wala tay gitawag og division. Mabata ka magmatiguang ka man. Kinahanglan makadungog gyud ka sa pulong sa Ginoo, kaya ang pulong sa Ginoo wanang gingon kalan-una nimo sa imong kinabuhi diya sa Ginoo kay nidawat magkatang Kristo Jesus aduna na kay life, eternal life. Mo na akong serve karon ang eternal life. Wala ta nag-serve anan kalibutan na din ang ato ang kinabuhi mamatay lang just kalibutan. Mo nang ningon si Jesus Christ man siya na ni by bread alone. Mo na nga importante una na may tabo kanang last 2 minutes. Kinahanglan ma-inherit na nato na madawat ang ato ang panulundon ba nga bilang kita Kristohano natay panulundon kang Ginoo nag-promise kang Abraham unya kadtong gipramisan sa Ginoo nga mga lisyon niya si Abraham because of faith na siya promise unya kadtong promise niya mga liso sa pagtuupod nya kita kung mutuo ka nya ikaw liso so therefore maglakaw ka diha sa pagtuo. Nya mao ni yang gingon kanang inherit nga ma-inherit nato ning kingdom. Nga matud pa niya nga the mystery. At kining mystery sa kingdom of God. Mao ni ang gitawag og makalibog sa tao. Pero mao kini ang akong gingon ninyo. Sa 1 Corinthians chapter 15, usbon ko kini kaninyo pagpasabot lang gyud sa inyo ha. Sa 50 magsugod ta sa 50 verse 50. Hangtod sa 52. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither that corruption inherit into incorruptible. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye. At the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall raise incorruptible, and we shall be changed. Muna yung gingon ha? Verse, ipadayon sa 53. For this corruptible must put on incorruption, this mortal must put on in immortality. Kaning mga madunot, mga mawala, mabutang nita dili mawala. Kaning ang madunot ba kanang dunot para na ron ako butang niya ang tao madunot man gyud mo man gingon sa Bible kanang madunot ba nga malata ba di ba para na ron 5 years lang tao lata na ibalik na sa ambog mo gingon sa Bible nya unsa man nimo pag change nga abog naman ka lata naman ka mabitaw na samtang buhi pa ka. Ang gingon, matod pa niya, behold, I show you a mystery, we shall not all be sleep.
Kanang sleep nagingon sa Bible, patay. Di ba ang mga patay wala nagratulog? Dili ta tanan mga matay. Kung doon na may mga matay, dili tanan. Kaya nga naman, ang dili mga matay o wala pa namatay, mo ito'y ilisahan. Ang corruption, ngadto sa incorruptible. Katong makurap, katong mortal, ngadto sa immortal. Ngadto sa wala ba'y pagkalaos ba? Para eternal, muna nangalagat ta, hantod makaabot ta, ana. Kunya kung malata na ta, kung wala na ta, ano pa may ilisa sa tuwa? Ambot yung pasabot, katong tanang mga patay. Ilisan, gani ang Ginoo nagingon, o si Pablo, nga sa twinkling of an sa last trump of God, ingon pa sa Thessalonians, nga din ang mga iya sa Ginoo, mo to'y unahang pagbangon. Ang pangutana, kay wa man dito gingon, ang dili iya sa Ginoo, mubangon po. O bitan usay ang tao ba mingon, wa sila nagunahuna na ba? Tuniod yun, nga gitawag og mystery. Kaya mo na iyang gingon, pag balik daw sa Ginoo, ang unang mamangon, ang iya sa Ginoo. O ang mga nahibiling nga mga buhi, mo ito'y musugat. Mga katong mga patay. Katong patay nga dili iya sa Ginoo, siguradong dili mo bangon. Ang pangutan na, kanus ang mubangon. Nabay gingon sa Bible nga mubangon pa to. Dili na. Kaysa tinuod lang diya sa Ginoo, dili ka ingon automatic nga nawala ka, patay ka, imong kalag gi-prepare na sa Ginoo para musapir dito sa mo na ang tinuod yun na nga gingon sa kamaturan. Mo bitaw na nga ang iya sa Ginoo nga nangamatay mo na una. Ikadua nga ang iya nga mga buhi mo sa gawon. Ang iya ha, ang dili iya. Ambot pasabot ang tanan na bilin dili nga mingong ka nga mga tituanon dalon dayon dito muna usay ang tao ba nalibog muna ako isulti sa inyo ha na confuse sila muna kaning inheritance muna importante nga unsa man atong ma-inherit kay ngano nangalagad man ta kay dunay inheritance kanang inheritance natay panundon ba ning ato ang gipangalagaran ba kay mo man gi-promise nga naa kay bahin. Ang mga anak, doon na ginay bahin. Kung kita anak ta Ginoo natay bahin. Muna siguro na to ni atong bahin. Muna ka ng kingdom. Dili ta maka-inherit anang kingdom, dili ta maka-baton og bahin anang about kingdom sa Ginoo nga gipakanaog diri. This is the gospel of Christ, no? Mao ginay unang good news sa Ginoo. The gospel, unsa man ang gospel, the kingdom of God. Iyang giwali na sa mga kasimbahanan. Sa mga sinagoga kanang abot na kingdom of God unya gipanayon niya masakiton aron kung musulod ka sa kingdom wa kay angal wa kay balatian wala tanan naa sa kingdom sa Ginoo manang gingon holy healthy worthy muna gingon sa Ginoo mo na nga din kanang inheritance kanang inherit ingon pa sa dictionary to receive from the ancestors as a right or a title descendable by law at the ancestors' death diya sa ato ang mga ninuno nga nangamatay na dili ta ka inherit kung ato tong ninuno wa namatay din sa ato mga ninuno katong mga other disciples katong mga prophet sila tong nagpakamatay mo na akong ingon sa inyo lahi na ang nagpakamatay ug nangamatay. Ang nagpakamatay doon ay hinungdan. Manang gingon, nga dili kay ingon kay nagdawat ka kang Kristo, nagpabautismo ka, mga gipanudlo sa mga magtutudlo nga din. Gingon niya sa Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. Ang pagkinabuhi daw nila diha kang Kristo Jesus. Ang ilang kamatayo mo na lang kadaugan. Mo na ang mga pastor nga nangamatay ni daog daw. Ang pangutana diha kung sila nagkinabuhi ba diha kang Kristo, kung sa may nagkinabuhi diha kang Kristo. Kanang nagapalog yun sa tanang sugo ni Kristo, o bitaw nang lahi nang nangamatay, lahi na ang
nagpakamatay. Muna ang last nga nagpakamatay tungod kang Kristo aron lang mawali ang pulong sa Ginoo. Ya Apostol Pablo, muna mungutana, ngano bitaw nang ingon sila nangamatay man gito, nya karon di mutuo nga din. Sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo, kung mga lagad kanya di unta ka mamatay, pero kay wa may mutuo na. Mana mga matay, naisulat man ginangaway mutuo na. Wa bitaw nang ningon si Jesus Christ ngadto kang mata o kang miri. Sa diya nga si Lazaro gipagawas na dito sa lubnganan. Ningon si Marta, upat na kaadlaw. Baho na siya. Unsay giingon ni Jesus Christ sa tinuod lang. Nakita na nadaan ni Jesus Christ ang mga tao nga nagtambong dito sa lubnganan kay giisud naman. Nang hilak sila, mo na inungdan si Kristo nihilak pod. Mo ni akong giingon sa inyo, ano daw si Kristo nihilak ang ilahang tubag tungod kay naluoy siya kang Lazaro. Which is nganong maluoy man siya kang Lazaro? Nga sa diya nga iyang giingon na daan sa wa pa to nahitabo diya sa John 11 ha. Inyo nang basahon niya siya nihilak siya diya sa 11:35 before siya nga din si Lazaro. Kung man ang giingon sa naana na siya sa verse 38 man siguro. No? Na sa unahan nga matod pa niya ang pagkakita daw ni Jesus sa mga tao nga naa sa tubangan ni Lazaro nga gilubong na nang nihilak sila niya si Kristo pagkakita nihilak po si Kristo. Mo bitaw na ang ako pangutana anong muhilak man si Kristo nga siya may nagsulti nga siya ang pagkabanhaw labaw sa tanan sa diya nga si Kristo gipatawag kay namatay si Lazaro naibaw gyud si Kristo nga ang sakit ni Lazaro dili ikamatay. Ambot nila pasabot si Kristo dili kahimo nganong maghilak taman siya ikaw daw kuno kay balo ka nga ang Ginoo gamhanan ngonya ikaw day maghilak magbuol mabalaka gamhanan man ka ang Dios laba pa si Kristo ngano manguhilak si Kristo nga anak man siya sa Dios nga siya man pagkabano mao bitaw to hinungdan ningon siya bisan pa ikaw patay mabuhi ka o bisan ikaw buhi o dili ka mamatay. Mutuo ba mo ana ingon pa ni Kristo? Ang butang kung ang tuo sa diya ang mga tao mutuo ba basta ako mutuo gyud ko ana. Diya sa kan Kristo kay siya gyud ang kinabuhi. Dili siya kamatayon, kinabuhi gyud siya. Wala gyud against diya. Gani walay weapon. Walay armas nga aron ikaw mamatay. Wala daw tao nga gibuhat niya nga magbubuhat og mga armas para lang nimo. Walay mga pulong nga din daotan o kanang pulong ni Marites na batok nimo wala. Kung iya ka lang sa Ginoo, mo na iyang gingon dito. Mo na ang ato ang inheritance. Nga matod pa niya, yung sa dictionary, to receive from the parent or ancestors by genetic transmission. To come into possession. Aron makabatuntaan ng possession. Nga kita nagitagiya po dana kay wa naman atong mama papa kita nagitagiya ana. Mo na yang gingon din especially as a right and divine portion. Mo na gingon sa dictionary, mo na ato diri. Divine ang yun na, gisundog yun nila sa Ginoo, mao yun na ang mga inheritance sa mga pamilya. Ang nirat na mo, divine yun na portion para nimo na kay ikaw ko ang anak. May lang tag legitimate kanang legitimate jud ka ba dili ka bastard ba kanang dili ka although inadapt ka na pero naipapilis mo nang gingon legitimate na ka dili ka illegitimate nga dili jud mo nang mga iya sa Ginoo kinahanglan mahimog yung anak sa Ginoo mo nang away tao nga nagilang nga sila anak sa Ginoo jud as long nga di sila nagpabautismo nga naman ang Ginoo sa diya nga mohimo nimong anak, gitagaan kanyang power. Anong power ba to fight? Kaya ang atong kaaway, mo niya ang kamatayon sa atong lawas. Ang lawas gyud nato mamatay man kay corruption man ni. Makorrupt man gyud ni. Unod ra gyud ni. Mubalik gyud ni sa abog. Mo nang giingon niya kanang imong unod ug dugo dili man na makasud sa kingdom, dili man ka-inherit unsa matong buhaton. Kinahanglan ma-change ni nakinsa may muilis ini
ang Ginoo ra unya labi na in the twinkling of an eye. Nga naman, for this corruptible must put into corruptible. Into to corruption. Nga matod pa niya din sa 53, 1 Corinthians chapter 15 verse 53. And this mortal must put on immortality. Muna ang gingon niya nga mauna ang atong inheritance, mapusit na to na. Sa dictionary ang inherit, to take or hold a position as a right by inheritance. Nga ikaw gayud makakupot anang posisyon, a right, inherit o inheritance. Nga ikaw gayud ang anak sa Ginoo sa panahon nga kanang limuhang ancestor mamatay na. Ambot na sabot kaning kalibutan ba matapos na ba? Mo na maningkamot nga pagkatapos ning kalibutan kay moani man si Kristo diri mo hari, pahalag na yung naghari na daan diri basta si Kristo naghari, magtukod yung kingdom, wag yun nawala ang kingdom sa Ginoo sukat pa sa pagtukod sa kalibutan. Doon na iyang ipanggamit nga diin dili magmuntog. Ang problema lang ang tao pag wa na gani mulid nila, masaag na po sila sa Ginoo. Wa bitaw na kani mga pastor o mapadayon ang ministry sa Ginoo. Na din ang Ginoo naghari dis kalibutan, ambo kasawot ba? Nakangkir na niya yung kalibutan. Nagbadaugo na ta ba? Ang problema lang kay why pagtuo ang tao. Wala ang Ephesians chapter 1 verse 14. Which is the earnest of our inheritance until the redemption for this position. Mo nang gingon. Nga mao kana ang gilukat ato ang mga posisyon gudda. Gilukat ta sa Ginoo aron maka-hold, ma-inherit. Walang yung hold a position and a right inheritance. Yung pa sa dictionary. Mo bitaw na nga kita gayod, kinahanglan serious na ta. Sa atong pagpangalagad, ngano nang alagad man ka sa Ginoo aron ma-inherit nimo ning kingdom. Dili na ingon nga ikaw maluwas. Di pa man ta dalo niya dito. Dili pa man ta niya i-redeem. Na may give time nga i-redeem ta niya. Wa bitaw nang hinungdan ningon si Jesus Christ ang mula hutay sa walay katapusan, mauray maluwas. Wala lang ng pulungan na. Wa bitaw na ako di na ko mabalaka ng mga tao nga di mga lagad. Basta ako musulti lang kay ngano man. Dili na ko magbuol, di na ko masakit, bisa pa akong panimalay. Ug di sila mga lagad, wa ko mahimo. Ngano man? Ang Biblia nagingon si Kristo ni anhi nagdalag espada, bahin-bahin ba bahin-bahin. Nga ihatag paningkamot. Ako maluwas ako kung muwali ko, kundi kumuwali, adi ko maluwas. Nag-describe na ako na ang ako ang kaluwasan. Wala ko nag-describe sa inyong kaluwasan. Kamuray mag-describe na. Gani ningon dunay pangutana kang Kristo. Jutar ba'y maluwas? Sa gingon ni Kristo, paningkamutoy ninyo. Kay dagay na ninguha pandi kahimo. O therefore, di na ko mabalaka anang ako ang kauban sa panimalay, kundi sila mga lagad, o mahimo. Basta ako, gitawag ko sa Ginoo bilang magwawali or pastor. Sa tinud lang, di ko gusto mag pastor. Ngano na himo man kong pastor, ngano ni-graduate man ko sa Bible School. Sa ako bang plano, dili. Abot, ngano nahiabot ko dito. Kabalo naman siguro mo sa istorya. Wala gyud ko'y tinguha. Muna nga, dunay tao nga din kauban ako dito, kay taga Davao mo ko. Giinan yung katong sa kababae nga, jak kuno-kuno nga dito, babae nga leader. Ningon siya, kuyawan ni mo Brad Galon, no? Mispila kag pastor nga, naamang kataliwala sa kagubot ka ng Boulevard ba? Yang gitanaw ako kinabuhi nga din, usa ka bugoy ba? Yang ano daw ni eskwela ko. Wala lang ko nisulti niya, na mao na hinungdan. Sa tinuod lang, wag yung plano mag-eskwela pastor. Manong eskwela ko pastor, may ko bride ko, wag yun na nabutang sa kunahuna kay. Ang pastor leader good na. Nga ikaw, mag-lead ka ng mga bride, insultoon ka lang. Gani ni mo to ni mga tao, mga bugo, kung sa pa ka ng bride. Gani ang mga anak, gani. Kung ang ilang mga ginikanan, way grado niya sila labaw pag grado, ay, wapot yun ang panahon, nga ilag yun na, itong luhon.
Ilagi ng daoton kay labaw sila. Pero kung siya Kristohanon, di niya na mahimo bisag kung sa nakawalay grado kay ngano ma'am. Naana sa sugo sa Ginoo sa pulong. Sa napulong ka sugo honor thy father and mother. Wa ko mahimo kundi sila basta ako nakabatog kalinaw diha sa Ginoo nang alagad ko. Wala kun doon na mo'y pangutana, ang akong anak asa man mao ni naon sa man. Wala ko labot dito, ang Ginoo nang bahala ato. Basta ako naging kamot ko kay di ko gusto nga dili ko maluwas. Kay ngano man dako ko kadlok sa Ginoo. Number 1 man gud ngano nangalagay ko sa Ginoo. Una nahadlok ko sa Ginoo. Anong di makamadlok sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo nagsulti na daan ha. The conclusion of the whole matter of this book is to fear God. Siya rupod sa sige ni mo basa, di ka mahadlok. Wa ba ka kabasa nga ang Ginoo nag-andam og panimalos? Mo na hinungdan ninta ayaw panimalos kay kun manimalos. Nag-andam og kapungot. Nag-andam og punishment. I-torture ko na sila day and night, revelation klaro kayo. Mo na nahadlok ko, di ko gusto na kay nga naman naagya na guna kong kapait. Ako ang pag kinabuhi sa kalibutan. Although kung wa man ako nakapot na mga posisyon dili sa kalibutan, pero alang sa Ginoo. Mo na nga ingon si Apostol Pablo kung di ko muwali, di ko maluwas. Mo nang muwali lang ko ninyo. Kaya ang pulong sa Ginoo, mo na muhatag ninyo pagtuo. Yung kaninyong pagtuo, mo na maka-overcome sa kalibutan. Mo na inyo ang kaluwasan. Mo bitaw na nga alaot tong tao nga wa may bawog yun. Gi-blind yun sila. Labaw sa tanan kung hangtod karon na confused pa yun sila. Mo na nga tong inheritan. Mo nang gingon nga earnest or serious kita. Kinahanglan serious niya itong pagpangalaga kay moabot na last 2 minutes na lang. Pag musinggit na gani ng announcer diyan sa basketballan, daghan na ay away. Sinikuhay. Diyan na ang gitawag og depensa. Mga pugos na gud kanang mantuman. Kita mo ana. Mo nang gingon pag moabot na gani ng last 2 minutes kanang gira last 2 minutes na. Naana na diya ang gubot paggubot. Mayo lang kung ikaw lamang, kaya bahala na, kill the time na lang ka. Bahala, gamay na ng panahon. O, andam naman ka, di ba? Lamang naman ka. Kung saan manimo pag andam, ugwa ka kabalong sa andamon. Hindi ka labaw. Mo bitaw na nga, kung kinanglan makalamang yun tayo ini nga ang panahon. Mo nangingon siya, sa Apostol Pablo, redeem the time. So, bisag ka ng gamayng bata, mo na kamo mga ginikanan. Napoy ko istorya ninyo ha. Kitang mga inahan, kung ikaw usa ka Kristohanon, dili na nimo madala og badlong ang bata pinagis yung kagalingon. Kay walay makausap og tao. Kaya ang Ginoo ray nagbuhat anang mga tao kung unsa na iyahang karakter. Bisan diri sa kalibutan mo bitaw na kaingon ko sa Ginoo, Lord. Wa ko'y talent, wa ko'y skill. Wala tanan, pero ang Ginoo nag-ingon, pinili ka anang mga way kaalam. Mo bitaw na kanang gingon sa Bible ba kanang mga dunay talent pangita na sila bayad. Kanang dunay skill nga dato na sila ingon ni Apostol Pablo ani Solomon. Matud pa ni Solomon. Kanang ilahang skill, kanang ilahang talent, that is the gift of God. Yatagan siguro yatagan sila og mga gasa sa Ginoo aron di sila moatog langit. Mao ginay klaro. Pero kung ikaw pobre, mo nang giingon dunay pulong gingon gituyo na nga ikaw mahimong pobre para makailang ka Ginoo. Mo na ang pobre kung dili gyud mo ila Ginoo. Mo nang gingon alaot gyud siya. Nga which is nga ang Ginoo si Jesus Christ niani aron gipili niya ang mga pobre kay nga naman mo nang gingon si Jesus Christ bulaan kamo mga kabus diya sa espiritu. Kanang naamo sa pagbati sa Ginoo ba kay inyo ang giharian sa langit. Mo na ang sa kabutan nga din dapat atong maapusis kay gipurchase man ta. O bitaw na nga ang tao kung wala gikaalam diya sa Ginoo. Kung gingon kung doon na kay wisdom, dapat ka ng wisdom from above. Doon na ko'y kauban mga kauban ng Christians ba. Gingon siya, naagot kay wisdom sa Ginoo. Wala lang na ko yung na. Mayon ka kanay mong wisdom gikan na sa langit. Kaya may wisdom gikan sa kalibutan. Ang wisdom gikan sa langit is pure. Ingon pa ni Santiago, ngunang giingon mayroon ka na kanin yung mga wisdom gikan sa langit, kay putli yun na. Ingon pa niya diri sa Acts.
Ginanglan man gud ma-inherit nato ning inheritan na matud pa na we shall inherit the inheritance dili isa sa usala ni kagitawag nga konsulti ninyo nga ako nasabtan we shall inherit the inheritance until the redemption and possession which is purchased by Jesus ba gibayran ni Kristo kanang purchase gibayran ta ni Kristo gibayran mo tuo ba mo mo to akong gisulti ninyo atong miaging Domingo nga mga tao nga diin na makak sila nga sila gibayran ni Kristo gidinay sila nga gipalit daw mo ni Kristo daghay nagwali daw kuno ingon ang Bible nga sila nagdinay nga ang mga tao palit daw ni Kristo. Wala sila nagsulti ba nga gipalit sila ni Kristo sa tinuod lang ang tanan mga Kristohanon gipalit purchased by His blood, the price, ang premyo, dugo. So kung sumatong buot pasabot ana bingat kita gipalit nga gikinahanglan nga ikaw ma-redeem in the last days aron makaposisyon ka kay mao na tong inheritan ka ng kingdom nga makasud gyud ka. Unya kay di makasud ng flesh and blood unsa matong buhaton paningkamutan nato nga ilisan ni sa Ginoo ang ato ang lawas kay dili tanan mga matay kun dili tanan mga usab. Ang pangutana dia mga usab ato na namatay mo na yung unsa may usbon sa nangawala diha mo bitaw ni kining pulong sa Ginoo nagpabautismo ka aron ma-resurrect ka ngadto sa new life aron ma-born again ka except a man be born again he cannot enter the kingdom of God diya punta kay unsa man ang kingdom sa Ginoo mo bitaw na importante nga ibaw nato ng kingdom sa Ginoo kay mao na ang provision sa Ginoo mao na ang ato ang inheritance. Acts chapter 20 verse 28 ingon pa ni Apostol Pablo take heed therefore unto yourselves ingon siya and to all the flock over the which the Holy Ghost had made you overseer to feed the church of God which He hath purchased with His own blood. Tatlo lang gi-purchase ha. Mutuo ba mo kung gi-purchase mo sa iyang blood? Sa unang pagi nga nito mo nga gi-purchase mo sa inyong blood o sa blood ni Jesus. Kung ikaw gi-purchase sa blood of Jesus, nabayran ka, kung sa may gibayad sa ni Kristo sa imuha, kung sa daw iyang gibayad do, kung sa price, blood, nga iyang gipatulo, ang tao mawada anong blood, ang kinabuhi sa tao is blood, mawada ang ka blood, patay ka, mao na si Kristo. Blood, iyang gipatulo, ngadto sa cross, munang namatay siya, nganong siya may nagpakamatay, aron dili lagi ka magpakamatay. Aron makaalagad ka kay ang redemption, aron makapusit ka, last days pa man. Mo nang padayon mo ron, labi na naana ta sa, huwa pa ta moabot ang last 2 minutes ha. Pag moabot na ganin ang last 2 minutes, kara-kara na yun ang mga tao, mo na mo yung ikunin mo. Di man ingon mo, katawa ko sa kunahuna, bahala na mo, kung di mo kabalo, basta. Kung ikaw gitawag sa Ginoo, tinahanglan, mahibaw ani mo nga ikaw gipurchase by the blood of Christ. Kanang blood of ni Kristo nagbayad na. Sa unsa ang bayad niya atong sala o gibayaran atong sala. Nganong gibayaran man atong sala, ang atong sala. Tungod kay ang bayad atong sala kamatayon. Kung ang tao mamatay because nakasala. Si Kristo nagpakamatay aron mapapa na imong sala aron wa na kay bayaran. Nya kung makasalaman ta, ikong pisal dayon na sa Ginoo. Basta nag-ingon siya, gibayran na nimo. Nga dili na ikaw magbayad ang kamatayon. Wala ayaw pagpakasala, aron dili ka mubayad sa imong kamatayon. O bitaw na moingon ko, kung imong sabto ng pulong sa Ginoo, ang mga lagad sa Ginoo, di gyud mamatay. Hamtod na moabot gyud na ang twinkling of an eye, kay di matapulisan. Kanang purchase iyang giingong. Ingon pa sa dictionary, that is buy, no? Ang synonym ana, buy, palit, palit ka. Matod pa niya to obtain by paying money or buy. Muna iyang gingon diri sa Acts chapter 20 verse 20, to all the flocks
tanan mga grupo. Ikaw usa ka na sa grupo, which is the Holy Ghost had made you overseer. Ang Espiritu Santo nga naghimo kanimo overseer, giingnan to. Ya Apostol Pablo itong mga pangulo sa mga flocks. Nga matod pa niya, the church, nga matod pa, which is he hath purchased by his own blood. Sa iyang gingon, feed. Pakan ba? Pakan na sila. Aron sila, nga gitawag o mahimog yung may baw sila nga sila gipalit sa Ginoo. Kanang pagkaon is to feed with understanding and mao nang gingon knowledge. Matod pa niya dito sa Jeremiah chapter 3 verse 15. Kanang overseer, a person who oversees kanang gingon look out, a person with supervisory or responsibility responsible. Walang gingon nga kanang mga overseer kanang murag nag-look out na siya sa mga flocks ba. Importante nga na nag-look out ninyo. Kay kanang tao nga walay magbalantay, walay gitawag ni Jesus Christ. Siya ang magbalantay, niya siya diri aron gipangita to niya ang mga karnero. Kay wala daw ita sa Old Testament, walay nangita sa karnero niya, walay nangita. Bisan na ikaw nahimong pastor, nahimong mga pastor, ambot lang kung gipangita gyud nila ang talag. Mao bitaw na ako mingon ninyo, bilang nga din according to the heart of God. Mao nang gingon, sultihan ta gyud mo, pagkanon ta gyud mo. Nga kamo sa tinuod lang gibayran gyud mo, basig nakalimot mo ba? Nga din, kung gibayran na ka, dili ka dapat mamatay. Kaya siya na may nagpakamatay alang nimo. Gani ang last nga nagpakamatay, aron lang masangyaw ning pulong sa Ginoo si Pablo. The last. Mo gingon nga lahi nang nagpakamatay, lahi nang nangamatay. Mo na iyang gingon. Ana mga overseer, ang Acts chapter 20 verse 57, for I have not shunned to declare unto you all the counsel of God. Mo nang wa niya gidili. Ingon pa ni Apostol Pablo, ang tanan gisuli balag mga sakitan ang mga tao, balag patyon siya, balag bukdon siya, balag prisuhon siya. Apostol Pablo basta wa niya wala ang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Gideclare niya tanang counsel. O bisan og balag mga wala mo, daghay mga tao ri balag mga wala ng mga tawhanan na basta ako makasulti lang gyud ko sa tanan nga gisulti sa Ginoo. Natural, kaya mo man gingon sa Ginoo, gamay ra ang nakatultol. Kay kung masultihan mo guna ang tao, naamot lang kung siya pinili sa Ginoo, manang mahawa gyud siya. Siguro na siya ilaing mga gitawag ug dito siya mga lagad sa uban. Manang siguro lang gyud nimo nga di anta ikaw gayran ka sa mga guidan o kanang nag-guide ni mga dili guide. Kaya naigingon ni Jesus Christ, ang blind gani mo guide. Ang mga blind, mga tagag yun na sila tanan, kay blind man sila tanan. Kung bitaw na ningon si Jesus Christ, allow itong mga blind guide. Anang wakay balo ba? Kanang ambot pasabot, wala kakita sila sa mga umalabot. Gani ang propeta nga di musulti nga dunay umalabot nga gira, dili na siya pinadala. Blind na sila. Ang Israel, na blind na sila sa end. Wa sila naguna-una kung sa'y katapusan. Kung sa'y mahitabo sa katapusan, kaya wa mo sila nagbasa ng Bible. Kung bitaw kita, kabalo taon sa katapusan, ang last, o second to the last is war. Pag moabot na ng second to the last war, kung kinsay mo daog na, mo na giingon one world order. Na naman na, giplanuhan naman na daan. Nagplano na daan mga reliyon na kung imo nang i-search yun na nga mga relihiyon karon nagkahiusa na. Pero sila kabalo ang muhimo anang ginuura. Kaya nga naman doon na may mini nga propeta ug doon na mini nga Kristo. Kanang mini nga Kristo against na nga tinuod nga Kristo. Antichrist na siya. Pero wala na siya si Kristo. Nya naay tigwali niya dili na ingo mga magwali sa pulong sa Ginoo. Basta na muwali sa iya nga kana siya simbahon. Pareho na ng mga propeta gud karo mga pastor, mga pare mo nang nagsulti nga kanang ato ang Ginoo nga atong isimbang mo na nagbuhat sa langit. Mo na nagwali mi. Mo na iyang gingon. Walang gingon ni Apostol Pablo, wala niya gipakagamay. For I have not shunned to
to declare unto you all the counsel of God. Wala niya gi-avoid, wala niya gi-void. Matod pa ka ng siya, ingon sa dictionary, to void deliberately and especially habitually. Wa niya gidiligyot, tanang gipansulti niya, bahalag mga suko, bahalag mga lain sila. Gani si Apostol Pablo, matod pa sa iya mga kaubanan, mulakaw ko, balik ko sa Jerusalem, giinan siya sa iyang mga kaubanan nga, ayog ato dito, bago pa lang gani kang gigukod, gipangita mo, ato na po ka dito. Muna yung gingan Apostol Pablo, bahalag na mamatay ko alang sa Ginoo. Muna ngayon siya po to live is Christ at today is gain. Tungod sa Ginoo, niya kung kita karon nabay nagpakamatay tungod sa Ginoo. Gani ako gani, maglugos ko. Musulti og mga ingat, tinuod gayon kay gabasig awayon ko na, pero promise na sa Ginoo walay mahitabo nimo kung musulti kag kamaturan. Makabaton pa himo kag kagawasan ha. Mo bitang importante do na gyud tay gitawag og guidance mo kani puno sa Ginoo, kaning counsel sa Ginoo. Wana we are purchased sa tinuod lang. Kinahanglan may bawo gyud ang gi-purchase ta. Ingon pa ni David sa Psalms 74. Nagpahinumdum na daan si David ha. Chapter 1 verse 1 to chapter 74 verse 1 to 4. Muna gingon ni David, O God, hast thou cast us off forever? Why does thine anger smoke against the sheep of thy pastures? Muna gingon, imo ba ming isalikway hantod sa walay katapusan? Nganong nag-asuman imong kasuko, batok kanamo, nga kami mga karnero man sa imo, ang mga sibsibanan. Muna giingon ni David ang mga tao sa Ginoo nga gigiyan ni David. Ngun ini ang giingon ni David, kay kabalo si David nga ang Ginoo nasuko sa mga katawhan niya. Muna niingon sa verse 2, ngun ni David, remember thy congregation which thou hast purchased of old, the rod and thine inheritance which thou hast redeemed, this Mount Zion, wherein thou hast dwelt. Nga ang congregation, ingon pa niya, hinumdumi ang imuhang grupo, congregation, nga imuhang gilukat ni atong unang panahon dito sa Egypto. Nga mao ka na ang manununod, inheritance, thou was redeemed, nga imong gilukat. Nga mao kani ang Zion, wherein thou hast dwell. Nga mao kani ang Zion. Kanang Zion is the place of worship. So latod pagkasulti, asa maang lugar sa worship sa Ginoo, kasimbahanan. Mo na kanang simbahan, ilhanan na. Nga din ikaw gi-redeem, kaya ang Ginoo diha nagdwell. Mo bitaw na ang simbahan dili gyud biyaan kay kauban nimo ang Dios. Sa simbahan nang dili sa balay. Morang magbuhat itag grupo simbahan nga alang atong para sa Ginoo. Mo nang ningon ang Ginoo si Solomon sa diya nga naghimo siya og katong Jerusalem, which is called spiritually Zion, the place of worship, ngayon ang simbahanan. Nga matod pa ni Solomon, nag-ampo siya sa Ginoo. Ginoo kay imo makong gisugo, nga buhaton ko ni kinahanglan ang tanan mo anhi diri sa diya nga moampo sila imong tubagon. Kung giran man sila sa gira, napili sila, din nangasamad sila, kung ani sila di mag-ampo nimo, ayuha sila. O, bisan pa ang mga foreigner, kita na ng foreigner, kumuha na sa imong simbahan nga gisugo nga magbuhat ko, kinahanglan imong tubagon. O, nagipantubag ang mga Gentiles. Pero, sultihan ta mo muna ang Ginoo na. Ang Ginoo is lightly lang. Kanang mga Kristohanon nagsampit sa Ginoo, ang Ginoo lightly lang kung ang imuhang pagtuo sa Ginoo is lightly put. Nya kung dunay kagubot, ang Ginoo dili ingon nga siya nagpasalig proteksyonan kaniya. Kay gamay ra man imong pagilan niya, inom po kaniya gamay nga tubagon pud kaniya ginagmay pod. Pero dunay time kanang dakong kagubot, di gyud nagpasalig ang Ginoo nga iligtas kaniya. Pero kung ikaw usa ka loyal or faithful, mora na iyang gipramisan. Labi na kung ikaw nahigugma sa Ginoo.
Mo nang gingon, labi na kung naghangyo kag kaluoy sa Ginoo, kay mo na yang gingon, I love those who love me. And I have mercy on those that I nga kanang iyahang kaluyan pod. Kung di ka kaluyan, mo na maghangyo kag kaluoy, mo nang gingon si Apostol Pablo sa Roma 12:1. Naghangyo ko ninyo nga i-present ninyong body by the mercies of God. Mo nang gingon maghangyo ka Ginoo wato ko sa simbahan, dawatan niya ko pagsimba. Dili nang yung simba-simba lang ta. Nga kumon para sa imo kumon na. O tama gyud ang gingon sa pulong sa Ginoo nga unsa may pagtan-aw ninyo ining simbahan ato muna full of glory ni. Pag muadto sila sa simbahan, nagimaya gyud sila nga ila pagtuog kanang simbahan. Kauban nila ang Ginoo, naa diha ang himaya sa Ginoo. Karon daw ang ato daw pagtanaw, baliwala lang na pwede kadto, di kadto. Kaya nga naman, mo na ang pananaw karon. Mo na yung gingon ni David, remember thy congregation which thou hast purchased of old, the rod of thine inheritance which thou hast redeemed, this Mount Zion, wherein thou hast dwelt. Verse 3, lift up thy feet into the perpetual desolation, even all that the enemy hath done wickedly in the sanctuary. Thine enemies roar in the midst of the congregation. They sit up there in signs for signs. Tanaw, di sit up nila ang flag. Abi no sa tinuod lang mismo atong unang panahon si David nagtingon daan. Katong gipangluwas daw sa Ginoo sa tinuod lang kanang mga congregation. Naa diya ang perpetual flag of the perpetual desolation. Ambot pasabot kanang mga pagpundok-pundok pangpasalaag na mo nang magbantay ta. Mo nang mangayot at sa Ginoo nga dili unta ta pasalaagon sa Ginoo. Kung ito nang kinahanglan importante gayud kanang Ginoo sa atong kinabuhi kay wa gani tay mahimo. Kung wala gid ang Ginoo, mo na iyang gingon perpetual na niya desolation. Tanawa ninyo sa inyong mga tiil unto the perpetual desolation. Adunay walay katapusan nga pagkatibulaag.